DXDC Radyoman Report. Miabot na sa 21 ang ihap sa mga individual nga nakabsan og kinabuhi tungod sa pagbaha og pagdahili sa yuta sa Rehiyon 11. Sa pagiginabi sa DXDC RMN Davao kang Eric Rosillo, ang Operations and Warning Division Head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Davao del Norte. Ana sa 8 kumpirmadong patay sa probinsya, 6 ka individual o 1 ka pamilyahan sa Kapalong tungod sa landslide, 1 ang nalumos sa Asuncion ug 1 sa Santo Tomas. Samtang sa press briefing nga gihimo sa PDRRMO Davao de Oro, anaa usab sa 13 ang ihap sa nakabsan og kinabuhi sa maong probinsya. 2 ang missing ug 9 ang injured tungod gihapon sa Trough of Low Pressure Area kon LPA. Sa interview usab sa DXDC RMN Davao kang Office of the Civil Defense kon OCD 11 Regional Director Ednar Dayanghirang, yang gibutyag na sa ulahin nilang datos anaa sa 18 pa lang ilang natalang kinatibuk ang ihap sa namatay ug gina-consolidate pa sa ilang buhatan karon ang report sa mga PDRRMO sa rehiyon aron ma-report ang dugang casualties. Samtang sa pikas bahin, aron luwas usab ang kalawasan gikan sa bisang unsang sakit sama sa arthritis, asthma, cancer, heart disease, diabetes ug uban pang chronic diseases nga mao gikagulaan karon sa daghang Pinoy. Daghang Pinoy na sab ang nagkasuway og nagrekomenda sa pagka-epektibo sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule, usa ka food supplement nga puno sa sangkap nga mangosteen, gabon, malunggay, luyang dilaw, serpentina o ang Paragis o Bila-Bila nga makatabang sa pag-alibyo sa mga balatian. Uban ni usab sa pagpangape sa Paragis Bila-Bila Herbal Coffee ug pagpanghapla sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil aron kompletos ricados. Mapalit sa mga suking butika. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa numerong 0935-640-2613. Sa Paragis Bila-Bila, di na ka mag-agwanta pa. Gama sa GFMQ Marketing. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. Radyoman IB Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.